Hello guys, good morning, good afternoon, no, or good evening kung sa maning orasan ninyong kitaan nga vlog guys, no. I hope nga nasa mabuti kayong kalalagayan. Today is February 8, 2024. Mag-upload na po ta guys para sa drama nga Tanang Bakak Ikaw Ang Tinuod Part 14. Yes, kay it's been 9 days na since last na naka-upload ni guys, no. Daghan na yung mga episode ang nabian na to. Kung ano ka episode guys ang inyong madunggan, 8 episodes, so taas-taas yun ang inyong pagpamatian no. I hope nga dili mo mapulaan ani nga drama guys no hangtod sa finale. Og atong panikamutan unya guys nga maka-upload na pud ta sa panugon no. Kay taas-taas na pud ang atong nabihay nga mga drama. So di na ta maglangan ana guys ang sumpay sa drama nga sa Tanang Bakak Ikaw Ang Tinuod Part 14. Murag nagkauli na kit sila. Sapa da pilo. Palayas-layas ka. Nya, nakagusto pa di ay ka. Pahubog-hubog pa. Dili na kuno siya kay naa si Robin. Karon, gunit pa man lagi. Res! Bida nga, tanawa-tanawa. Murag kauli na sila, no? Pwede si Kito, no? Ay, pilit, mas kumi. Kita ray gihimong buang. Risa? Padili-dili pa. Unya, magkabalik ka di ay. Kaya rang lumsas dagat. Nako! Di ba, sa tuwa tubangan? Suko-suko ako nuhay si Sarah. Giset up ko na nato siya. Unya karon tanawa. Nigunot og maayo ni Piolo, tanawa. Mao na yung ginaingon na tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Mao, sakto ka. Balik ka dito, eh. Di nilan sa kubuloy, uy. Nga naman? Mag-selfie-selfie lang sa ko diri. Oh, kitang doon, selfie tang doon. Okay, dali. Sige, posing. Okay. Ano ya, ha? Kana. Okay. Kira na mo. Okay ra. Oh. Bati kayo, bati. Tanawa tayo. Ihapsad. Uy, grabe, diretso man. Sige, Sige, balik. Balik ta. Kaya murag lain kaya itong naong ato. Larga. Sige, go. Okay. 2, 6, 8. Mugawas na. Tanawa din. Pati kayo. Dato 268. 268. Sa paghihuwat ninyo. 268. Tanawag ninot ba ang kuha, uy? Ano na to, eh? Uy. La, suko kay kagnaong day. Mura, kagot imong ipon. Nabukog ko sa siomay. Katawan na. Wow. Murag giuli ng buwan, day. Unsa ka diha, baloy? Ako, day. Lipay lang tawag ko, day. Bangay. Lipayon ito na kumigo. Provido, eh. Malipayon na din siya. Oh, nindot kay pahiyom. So, kaya may aging adlaw na ambot lang. Pahiyom, sigil ng tao, inom taon, humpong pirmi. Ate, kretong iya. Ate ko sa... Ate ko taon, nira ba? Tininood ko itong ako. Mauna, Sakitan tinuod nga yun. ko, layo ko nimo. Sus, bola. Bula ko taon, di na bula, tininood gina. Anis pa ako, manumpa ko nimo. Baloy, Kay, sultihi ko. Kamura magyoy, nagsabot-sabot ani ba? ay, sagin lang mo, apel mo, sandaan mo, tanin. Ang paingon-ingon man kang nagpalayo ni, nilayas. O, dili, oy, layas yun to Kamura siya. malagi din ko yuga. Nilayas yun to siya, tao. Sus, mamakak pag yun. Na, dilis naglo ng ilong nimo Ay, ay. susdaan, natural, noon, sobra siya, eh. Sultihi ko. Kinsang bayhana ang kuyog ni Piolo. Hala, wa, bara. Bara. Ayaw lagi pamakak. Kinsa gani. Wala kita taon, layas gini siya, wa taon ni surusuroy taon, bukmok ni kwarto, igos gawas, pero may lang hubog. Tinood ka? Tinuod lagi na, tinuod na mo rin. Di ba kamutuloy? Saksi na Diyos si nun Uli. kay na ako, noon soy. Sige lang, nuktok taon siya taon. Oy, nay, tanawa. Ni gabi dugay king matug. Kung matug mali, magdamgo og what sa style. Unsa? Damgo, daman nun. Unsa daman nun? Daman nun lagi na siya.
Magsiksang piti mga, oh, Sarah. Oh, niya ako, may gakso niya. Rubot sa ako, nakulubot eh. Yung naglabayan ng baso. Ay, lagi, di, magkapatuon ako, taon. Ay, tinuod taon, ay. Onya, kadiyot lang. Nganong si Riza may inyong bisita? Sam. Nganong si Riza may inyong bisita? Day, kuhan kining siya may gisang pitang may piolo. Nga siya may mahimong taytayan taon. Kay best friend mo musri sa taon. Siya himong taytayan ni may piolo para ba taon nga magkatagpo ang inyong landas. Prangkahan talang kabuloy ha. Yes, day. Mahibawaan ka ni ina kung doon na nila ang uyab. Oo. Dunggabon ko manggit ni. Oh, nako! Tinuod ko tao. Pati yun mo, day, ha? Pakyon mo lang. Orbida, eh, tao. I-appeal pa na ko yung laing uyab. Patay! Timan igi nagisulti na ako ni mo buloy. Tinudoon magid na ako ba? Dunggabon ko ni. Uy, ma-viral ka na, day. Balita ka po, Lauro, na. Miss Queen 2024. Unya, nanunggab. Oh, lima ka. Bahala na akong title ay wala ko labot an. Di juga malambos. So di ka. Tungod kay di ginamay tabo. Wa man koy laing uyab. Atik. Honest. Oh, yun. Oy, bye, Piols. Panumpa sa niya sa tubangan ba? Kung makitaan gali nimo silang kauban si Ruben, dunggaban sa diya si Ruben. Unsa? Dunggaban sa diya, day. Sa maidlot ka kutsilyo, pero dili tinae ang mogawas. Kung dili, Kundili unsa? ang kalasa iyang kutsilyo ni Bay Piolo, day, mulungtad og siyam kabuhan hindi guban. Batang mulugwa. Hilom buloy oy. Dili gani ka buak og baso. Manunggab na ba hinuon? Yeah, bro, challenge kina nimo bay na. Gi-challenge yan na. Forbida, no? Hanggaw ginabubuloy. Oy. Nangatawa na sila. Malipayo na kaayo. Kung sa ni tinuon, Mubalik na ko nila. dunggab ni mo taon sa imuhang Hanggaw man sa gugugot. Ako man sila naghatag og ideya. Matawgan ako si Sarah. Ya karon, malipayo na sila. Ako sad. Aw. Kay buang man ko. Hanggaw ko. Asa man si Risa? Uwa man ibalik? Ano eh, paingo din eh. Risa, ayaw palayo. Wa, oy. Naara ko gipalit. Ayaw na gud magmaro-maro gud. Nahibaw akong scripted ning tanan. Besh. Kisa naghimo sa script ani. Ang Ako, kwadrom, best friend. Ako. Unsa? Ako gini-offer nga tawgan ka. Aron ba, magkakita mo ni Piolo, nya magkabalikan mo. Salamat kay Risa. Thank you. Okay ra, oy. Wag yung problema. Unya, karon. Okay na. Colorful na sa inyong love life. Ay. Samtay ikaw, Res? Loveless. Aw. Bulong tali kayong tanga to na eh. Buloy. Bulong na to. Sama dia, oy, buloy. Sorry sa please dagat ay. Sabi bayon ba nindot king sugao nga mo reflex dagat. Bitaw, super nice. Derisa. Kita likuyog ha. Ikaw maoy umang ako maoy agukoy. Samtang natin kastanan Samtang natin niya sa bahas maglikaw ta. Samtang sila di piulog si Bay Piala. Ay si Bay Piulog Sara. Okay kayo, okay ra ka. Asa magkagbahas diha nga mga bato man na. Bato din na. Abi na kong bahas pinong. Halan no. Tara. Okay, dali. Dali.
Ano? Kupot sa dako. Musunod na nila. Okay. Ana. Agbay ko ha. Agbay pa. Dali, ato sa bato. Aw ka, mingaw kay ko nimo. Sus, atikon pagid ko. Lagi. What a small world! Oh, Robin? O ikaw, Piolo. Karibal yun ta bisan unsang anggulo, no? Bay Ruben. Kini! Lolo! Robin, ayaw! Don't you see that now you've gone and I'm left Okay. Ana. Agbay ko ha. Agbay pa. Dali, ato sa bato. Aw ka, mingaw kay ko nimo. Sus, atikon pagid ko. Lagi. What a small world! Oh, Robin? O ikaw, Piolo. Karibal yun ta bisan unsang anggulo, no? Bay Ruben. Kini! Lolo! Robin, ayaw! Palayo kang Sara! Palayo ka niya! Ruben, angyo lang ako ha. Ayos ba? Kung siya ayunos ba? Ayos ba? Kini! Kunita tika. Ayaw lagi. Ha? Robin, at sa bahunong na! Ayaw paghimog bilag ko bay. Okay? Bukong ko ng naong ni mo, no? Kini! Ha? Di kaya kasbas. Swan, katakan ko ng liyo mo. Ha? Nipol! May pulis ng middle. Sige! Sir, slide lang ng amigo na ko. Ako ng amigo, suod mi. Piolo. Dali part, Ruben. Bangon. Dali. Okay na, sir. Klaro mo ha? Saan mo ron? Sir. Amigo ko ni sir. Mao ni usa sa labing ambungan akong amigo. Si Bay Ruben. Tinuod na, sir. Tinuod na. Aray. Okay. Sumugmog kumusyon good. Tunay nakasulti na ko. Ngano mo ni? Saan nito ka na? Na, Doon sa ni? Lukmag mo nun ni? kuhan sir, kining mga kini sir, mag-aabot may hamag-hamag lang ba? Hamag-hamag lang. Okay. Magdiniin nyo? Kanang sukmagon ka? Kuhan ka na, anang pa-update na sir, pa-alert na sir ba? Kung makabantay ba ta? Mga na yung usas mong mga hamag-hamag na mo. Oo ba? Kanya, sa diyang gilamba ni Musbas. Unsa man to? Kita mo ko to? Magya pa to? Kuwan to, sir. Aray ko. Exhibition to, sir. Exhibition. Sige, diyan na mo. Robin, naon sa man ka? Mangutana ka. Gisakitan kong nagtanaw. May relasyon ko ta. Dahil na natika. Maybe yes, maybe not. Sarah. Please. Ayaw paghimog kasamok din eh. Wala mo mahimog kasamok si Paolo. Samtang kita'y nag-uban. Okay? Sarah. Palihog lang. Kung dili na ako pabaliko ng pulis, o gipadakop ka, kung dili ka gusto mahitabo na. Unsa? Buang nagabida. Asa na mas Robin? Tuara ay. Atoon ako ha, amaman ko lang. Palihog ko, Bash. Kitingalig, ipadakop na nako siya. Sige, diya sa mo ha. Unsa man bay? Sulti? Unsa tiltilan tong uwa to? Ayaw, paginabot ba? Ayaw. Aron bay kubot. Wala! Lipat ko na. Midawad ko kabantay. Tos! Okay na lagi, okay. Action ka muna mo kagsikon. Bruce Lee! Pero patay na lang. Wala yung problema. Okay lang, natural po tingali, nagsiro siya. Tungod kay may relasyon ba silang Sara? Why, klaro. May mo ba, ngawa? Aon sa man?
Nituo ka nga may relasyon mi? Kay kung nituo ka, okay sige. Mubalhin ko niya. Unsa? Pagklaro. Nituo ka o Sarah, pagklaro. Kung nituo ka, okay. Mubalhin ko ni Robin. Pagsulti. Unsa man? Pagsulti. Tubag dayon. wa ko nito. Basin am-amang ng imo. Para dili ko mo ato kang Robin. Wa lagi ko nito, wa. Oh, okay. Robin, ayaw lang pada. Lisod na. Magkagupot mo. Tingalig, adto ka matuog sa prisuhan. Pero Risa, nisugot na siya nako. Pero kung nisugot siya ni mo, naamas Piolo. Nay, nagsikigunit Hanggaw ng bayana. Gusto tingali ni siya na magpatay ni Piolo. Kun maana. Please. Ayaw padasag init sa Magpatay gid mo ana. Nangurog na ko sa kalakot, Kalma Risa. lang lagi, kalma uy. Gibuang lang ko niya. Bullshit! Shit! Sarah, Yes. Nindot ka ayo din Fresco kayong hangin. Masimot gid nimo ang inalis nga sa dagat. Inighapak na sa bawd. oo, tinaw na. Pero, kwan, napara ba si Robin? Nga naman tayo kong naasya. Mahadlok ka? Dili sa ingon nga nahadlo ko. Ipakita na ako nga tunay kang lalaki. Sarah. Si Robin! Shit! Oh, buloy, sa shit! Urbida, no? Di ba ka uli? Dili pa. Buloy, mamaulit na lang ta. Mas maayo pa. Mamauli mo. Kaya kung dili gani mo mamauli ron, may hayaon ron din Oh, sa? Robin, ayaw lagi pagpinutong lagi. Ayaw kong tudlo Risa. Tando ng karbon ako. Robin, Yamat ano? Ako'y duwaan ng babae. Ha! Never nga mahitabo na, Risa. Dili na ko madawat nga duwaan na kong babae. Never! Robin, Hello? O, asa na mo? Nagpaabot ako ninyo. O, sa pilang kabok? Ano po? Okay, good. Okay. O, dali tayo mo. Kay may ihawon ta. Pagdali mo. Robin, Paabot mo Hapit na mo abot ang akong mga bataan. unsa? Og musukol to gubat. Unsa? Unsa? O, mo ni sulting Robin taon. Doon na siya mga bataan nga paduong din O, tingaling unsay may tabo taon. O, Piolo. Unsa man? Tana, ato na ta. Kaya tingalig ko siya mahitabo. Buloy, Ha? paliw lang. Bye. Paliw. Kuyo guys, Sarah. Paboto na ko ang mga bataan ni Robin. Unsa? Piolo. Ayaw ko balakan ako, Sarah. Usaray kinabuhin ako. Pero kung gusto nila ko tuluon ang akong kinabuhi din
Ay kabala ka, pariltan ko pre. Oh. Dolo na ko sa Ruben. Sige, diyan lang. Bay! Ihurot ang sa isong, bay! Matirang matibay! Buloy! And I'm left Unsa? O, mo ni sulting rubi taon. Doon na siya mga bataan paduong din eh. O, tingaling usay may tabo taon. O, Piolo. Unsa min? Tana, ato na ta. Kaya tingalig ko siya may hitabo. Buloy, Ha? paliw lang. Bay? Paliw, kuyog is Sara. Paboto na ako ang mga bataan ni Ruben. Piolo. Ayaw ko balakan ako, Sara. Usaray kinabuhi na ako. Pero kung gusto nila ko tuluan ang akong kinabuhi din eh. Ay kabala ka, pariltan ko pre. Oh. Dolo na ko sa Ruben. Sige, diyan lang. Bay! Ihurot ang sa isong, bay! Matirang matibay! Buloy. Tara, biyaan na ito may Piolo. Pabuto niya ang mga kaubang Ruben. Biya ta! Dili na ko biyaan si Piolo. Pero, Sara, Sa man, mabiya ko? O niya, malipay ko nga doon may tabo ni mo. kaya na ko. Nini, ipakita ko kanimo mga ako pagkaraki. Di ba, mao man gusto nimo? Oh, Piolo, Suplan mo sila. unsa man? Upatuo ka na ako o dili? Pero, ikaw rin nag-ingon nga, ipakita na ko nga ako pagkaraki. Kung unsay gusto na ako, mutuman ka, Richie. Sara, Kung dili ka mapatuon ako. Okay, forget me. Naunsa noon eh? Gusto ka? Buwag dayon ta? Sara, Tubag! Mukuyog ka na ako o dili? Asa ni mo dadaan si Piolo, Sara? Mamiya na mi. Oh, mao ba? Mamiya na mo? Kaya bahag ng ikog aning imong uyab? Mao ba? unsa naman? Ha! Gihagit ko ikaw, Piolo. Magsangka ta! Di ka sibukan, Ruben. Umao ka na! Ayaw pagguyo kang Sara. Magpabilin ka. Dili siya mo patol ka ni mo, Robin. Uy, kung mao na, bayot din na siya. Ay. Unsa? Bayot ka, Piolo? Si Bayo. Sugdan na to, Ruben. Para makaila ka. Kinsay Bayo talo. Ha? Sige! Sugdan na to. Sige! Kanahan. Oh, purbida. Ha! Purba kukoy, kita kukoy. Toto ta abri ka ba? Karatilwan. Hoy, Ruben! Asa ka dong? Asa ka? Palayo ka man diha! Binata ka man, Ruben. Hanggaw ka! Usay hanggaw. Oh. Usay hanggaw. Oh, bay, nay, usa ka man ng liabot, oh. Oh, natod. Oh, Piolo tana. Dali na. may nanggawas na. Bay, mauna rin yung mga kauban, bay. Piolo, sa bata na. Una lang mo. Patuo na, God. Di ka ba makasabot? Dali na. Pero, Bay, sugot lang ko doon sa mamsuk ko na Sara mo. Karon, saban, ha? Sugdan na to, Piolo! sama niya. Sugdan. Gusto kang sugdan na to? Niabot ang imong mga kauban. Mao na gusto nimo. Kaya na, niabot ang imong mga lalay. Mao ba? Sugdan na to! Ipakita ng imong abilidad. Piolo, tana. Dali na. Oh, Sara. Dali na. Ay lang ko, guyura. Talawan! Bayot ka, Piolo! Talawan! Ayaw paglingi nila. Bay, diretso lang, bay. Diretso lang. Bayot ka, Piolo! Bayot! Bayot, talawan! Uy, katawaan kang maayo nila, bay, Piolo. Purbida. Sakay na. Sara. Di ka masakay? Pagsulti, kibiyanti ka. Palangin ko nila ni Bloy o Risa. Okay? No need na. Ano man ang higpaman ka? Ako ang magtinig si Buloy lang nga akong patrayon sakay sa Risa. O ganun concern man kay Risa, ha? Ibog ka niya? Sara! Pagsulti, kaibilin ti ka. Pero Sara, Asa man masakay ka o dili? musakay. Oh, lagi. Sakay na. Yung mga doon na ta. Iba si Rubong agpastos na si Robin o yung mga barkada. Okay, Sara. Oh, Tana. O sa gani isulti na ako, upatong urayon ka. Dili ko rin mo palaguton. Oo, asa na, Buloy, ha? Asa man dong imong kauban, Buloy? Asa na? Ito na. Sas! Puti, hindi ka itong itlog ng amigo ni mo. Dili Robin, ay. Likay lang to sa Sara taon. Naway mahitabo ba? Sus, talawan gito siya. Kaya kung di pa siya talawan,
Anong padaman siya ni Sarah? Ha? Musukulong na siya. Burbida, nihambang na bitaw to, kakakwasan ka. Murang kagagukoy kitang tao, karatil pagpalayo. Unsa? Unsa gisulti mo? Ha? Unsa to? Usbara? Uspa? Diab, Adi, ikaw may hungawan ako. Ben, Oy. please. Please. Ayaw na lang ilabti patawon si Buloy. Uy. Dili, naglagod yung ko. Burbida. Unsa Nya. Higala ta o dili na? Risa, Buloy. Ato na ta. Dali. Okay. Rubuntot. Ato na mi. surabuntot. Hoy, sultihin niyo inyong amigo ha. Itong dulo, nga talawan siya. Talawan. Sultihan ako, Dali na, Buloy. Hapit gid masuk pag-isip yun, Buloy. Kato ka may pilulo. Pamahalaan mo sa tuya. Nahagit mo taon itong giingnan siyang Sara nga ipakita mo pagkalaki. O to, masukol na ta siya. Bisag, daghan kitong kontra niya. May kani. Kay iyang gidasip, Yolo. Aksyon o baliba dyan piulo taon. Suko mahinoon Sara taon. Buwag ganon taon siya ni Sara taon. Paitaw di gid pasabot ang kinaiya ni Sarah, Buloy. Pait may masawa na niya. Tanaw na ko. Pero may suksok sa ilang taon sa iyal si Bay Piulo arang Sara. Away kaso. Okay naman si Piolo. Kay mahal man niya si Sarah. Ako Piulo lupan gugman ako eh. Oy, Lucy! Lucy! Sige sa ka nang miabot. Sila Sarah, oy! Ug may kuyog! Kisay kuyo? Si Piolo! Unsa? Nanong niya ka na siya? Sarah? Akong gida, mami. Ogo, sabuti ba sabot niya na? Nagbalik ka mo? Yes, mami. Sarah! You've gone away. Don't you see that now you've gone and I'm left here. Lucy? Lucy! Lucy! Ay, ma'am! Ngano? So siya, kung si Kisang miabot? Ay, sila Sarah! Hala! Oy! May kuyog! May kuyog? Kisay kuyog? Si Piolo? Unsa? Nganong niya ka na siya, Sarah? Akong gida, mami. Huwag sa'y buti pasabot ni ini. Nagbalik mo? Yes, mami. Sarah! Nagkabalik ni mami. Tinood ba, Piolo? Yes, ma'am. Kun mao. Magseryoso ka na ba sa imong pagpakigrelasyon kan Sarah? Seryoso ning ako, ma'am. Pes, kung seryoso ka, dili ko gusto nga maproblema pa ang akong anak. Sorry, ma'am, pero Piolo, no ifs and no buts. yes, ma'am. Maproblema paghani ang akong anak. Ayaw na gyud pagpakita pa kanako. Nakasabot ka ba, Piolo? Yes, ma'am. Kalukoy pa di Piolo, ha? Klaro man tawon kaayo, ay! Ngamurag daw nga nila ang kanang ilong ni Piolo, ha? Pagkalukoy! Kamusugot lang tawon si Piolo, sa bisan unsay gusto siyang anak!
ko na kamo. Basta Piolo ha, promise me, dili nimo pahilakon ang akong anak. Promise, ma'am. Okay, excuse iha. Biyaan tanak mo. Padayon lang ni. Okay. Nyan sa naman. Murag, an easy man ka. Kaulion na ka? Dili man. Well, looking at you, murag, doon ay nakahasol ni mo. Ano na lang ko nga gikantsawan ko ni Ruben nga ako sa katalawan. Kalimtin na, okay? Oo, Sar. Okay. Pero kaniyot, wa ka mo tugaan ako. Asa na ka nagpuyo ron? Nagabang ko. Boarding house? Boarding house. Kinsay kauban ni mo? Kaming buloy. Oh, mao ba? Oh, Sar. Huwag nganong may contact si Risa ninyo? Juan. Friend man ta. Sa Facebook, di ba? Nagkauban sad sa mga beauty ko, pageant. Di ba? Close na mo? Ikala lang. Are you sure? Sarah. Dodara ba ko? Oh? Duda nga unsa. Basin og may hilom ka mong relasyon ni Risa. Wa taon eh. Relasyon ko taon. Natural. Mamakakgid ka. Diligid ka mo tugaan. Honest pa, manumpa na ko nimo. Wa gid mi relasyon ni Risa. Ang magmuangkon ka. Huh? Natural. Diligid ka mo angkon. Wa lagi taon. Sus, limod pa gyud. Limod gyud. Kutubs mahimo. Usbon ako, Sarang. Wa mi relasyon ni Risa. Higala lang. Pagklaro. Di ba ko gustong buangon ko, Piolo? Dili gyud. Wa man ti kabuanga, ano ko taon? Gusto kong tao nga honest. Honest ko. Kisa kung tanaw ra ba? Doon ay pagtanaw si Risa ni mo. Sa? Oh, smile man ka. Oh, nakagusto ka? Si Risa, nakagusto na ako. O come on. Ano ko taon? Magutahan na pa. Mara kong giinsulto ni mo, anak, da? Kinsulto? Anong kinsulto tama ka? Buot mong ipasabot siya mag-gisulti. Nga way pagtanaw si Risa ni mo. Imposible, uy. Hindi na may tabo, uy. Giinsulto lagi ko ni mo, anak. Nga naman. Ako nga Miss Queen. Naibog ganha ni mo. O niya, siya nakahanga si Risa? Nga first runner-up ang dili maibog ni mo? Sarah. Ayagi kong sultig sama, anak Piolo. Kay dili ko bugo. Yamat rin noon. Si Risa dili maibog ni mo nga first runner-up? O niya, ako nga Miss Queen? Mo rin na-crush ang nahigugma ni mo? Sarah, wa man tingali na magpasabot nga giunsulto ka. Pas klaruhan na. Kay masuko ko ni mo, anak. Basta nga ako lang ikapasalig nimo. Wa mi relasyon ni Risa. Wa. Marites gud ako, ha? Ay, naku ni ma, day sara. Paita, ang pagkahangol ng gitaw ni ma. Unya, daginutan gud kaayo. Buki-bukion gyud, bisag dili angay. Insulto ko na. Kanang kutang nga insulto tawon ay. Abi kay siya may Miss Queen. Kung unsay iyang naibgan, maibog sa di ayang uban. Nako! Ano ba yan, day sara? Paita gyud. Nagtuo di ka nga ang tanan nga imong magustuhan? Ha? Magustuhan po sa uban? Ay, naku! Nagmaritis ako? Ay, nganong naminaw magiging tawon ko? Ay, nganong manggyo? Patod ikid ha. Kung may relasyon na to, Risa.
Oh, okay, okay. Hala no. Pamato na ako. Wala lagi taon, wa. Bantay lang yun. Kamatid ko drabagit ko. Ano na siya magpasiplat ni mo? Wala ba ko kabantayan na da? Wa. Sus, kabantay ka, oy. Pero di lang ka maangkon. Di ka mapahalata. Sara. Ay naku, paita! Makonsumisyon ka anak, Piolo! Oh. Isa kita na ni mo diha. Eh, bay piulo. Ang uli taon eh. Ay, aw basig adto to sa ilang Sara. Ato siya to? Basin. Oh, kuno. Orbida. Ani, kayo na. Magpakita siyang miracle. Aw, Milagro. unsa bang milagro ha? Kuan, iyang ba burutan si Sarah? Nilara sa di mo puloy uy. Ayaw ana uy, bad man na. Di mo na, dahil, di mo na bad taong dahil. Bad na. Asa mo dapitan ng badba na, be. Ha? Kanang dapitan nga, magduda si Sarah nga di na siya, kuan, di na siya magduda sa Sarah, anak. Magduda si Si Sarah, o si Sarah ba, di na magduda. magduda sa unsa? Di na siya magduda nga, bayot si Wedolo. Puloy. Sara, Oh, nga no? kining, pwede bang muli na ko? Nga naman. Dili na ka gusto makita sa naong nako. Uy, dili sa ingon ana. Nanghin ko nimo, uli ako. Pero, medyo katugo naman ko. Pwes matuga. Ha? Matuga. Dako ang couch. Pwede ka matug diha. Paandaron akong aircon. Ay, ayaw lang, may ikaw ta. Pasalig kang mutuman ka sa kong gusto. Anya karon musupa ka. Kuan mo ko, Sara, kining. Unsa man gid pulo? Gusto kang magasinabtanay pata or dili na sulti? Sara? Gusto ka magpadayon na itong relasyon o dili? Gipasidan anak ang daan ni mami. Nga please, ayaw ko hatagi ka gool. Nakasabot ka? Klaro ba ni mo? Kuan mo, kining. Dili ti ka pugnan. Nakaw na. Nako kayo nag-abi ang pultahan. Biya na. O sabi kipaabot mo. Lakaw na. Lakaw na. O sabi kipaabot mo. Lakaw na. Lakaw na. Kuan, kining. Ayaw pa nagana. Kay dili gid ko mamugos. Maiko bangun ko nga ari ko makatuog sa inyo. Ako nang nag-agda nimo. Unya maikog ka? Sa ato pa? Wa ka gid mohatag og bilis sa tong relasyon. Nganong maikog man ka? Ay. Ayaw pagsigig panghupaw, uy. Kaning imo gipakita nako, no? Klaro ka ayo. Nga kontra gusto ka. Dili ba? Dili ka na iyon anak, no? Ang ako ba, ayaw lang na yun tagi og laing kaunugan ang nisulti nimo. Okay? Okay, sorry. Sorry nga nahatagan ako laing meaning ang imong gipanulti. So karon, mauli na gid ka? Unta. Kun mao. Dali. Gibitan ko nimo. Diri na. Ayaw paglangan. Uli na. Uli. Uli. Hala na unsa naman ni Oy. Murag hapit naman mabulot ang bukto ni Piolo. Nagikuyo di kay Sara. Pauli na dayon. Makaha. Ayaw na gid pagbalik ha. Naku, kingin lanasa.
Kuan kining Sarah. Nganong ingon ani? Ang imong pagtratar nako. Oh, nagbahay ka? Kuan lang. Unsay gusto nimo mabati igikan ako? Isa gamay lang unta ba nga sabto nimo, bation nimo, nga sakitan ko. Sakitan sa unsa? Sakitan, nasa gamay lang nga istorya, papilion na ko nimo. Unsa man gusto kang magpadayon ang itong relasyon o dili, ana bang anong yun ana man? Yes, direkta. Dili kay magpakaroon ingnon. Kung dili ta magkauyon sa usag-usa, why should I? Mag-antos gyud ko? Never. Asang napita nga ikaw mag-antos nako? Mag-antos ko? Sa lalaki nga dili mo patuon ako? Dili man tingali sa tanang panahon nga ang imo mo ay matuman. Mao ba? Kailas ti mo manulti, anak, no? Piolo, dili kami klasihas babay nga mag-antos og muhilak sa usa ka lalaki. Wa ko matantos nimo. Siwa! Masinupakon ka! Pagkagamay sa butang, imong dakon. Mura pag mangita kag lusot. Nangita kag paagi nga magkalalista. Murag nangita kag paagi nga malayo ko nimo. Tutok mo ka! Mabawas ka? Sige! Sige, bawas! Dili ko makahimo, Sarah. Og ganong dili ka makahimo. Dili ko makahimo. Di ko makaakos pagpasakit mo. Kung makahimo magkos pagpasakit mo, iampon ako. Alamyo na ko sa yuta kung maigo sa kilat, silbing silot sa akong pagpasakit mo kasabot. Piolo, sa ato pa, bati akong gibuhat? Bati? Bati ba? Tubag ako! Bati ba akong gibuhat? Kung bati man, sige, basli ko! Aron makabayad ko sa akong bating binuhatan, basli ko! Tamparos ako! Sige na, tamparos ako! Oh, ganin mo, Sarah. Nganong igo ka na milingo-lingo diha, ha? Tutok pa ka! Lugmo mo nagluha ni mo! Adios, Sarah. Ayaw na! Ayaw na pakita na ako! Kadong ka! Ayaw na pakita na ako! Ayaw na! Ayaw na pagbalik! Ayaw na pakita na ako! Kadong ka! Ayaw na! Sarah, Ganun ihunong ka? Ha? Lingi-lingi pa man ba? Lawili ka? ano ko lang, Sarah? Ano ko lang nga akong kugmanin? Get out of my sight! Work na nung dili masabutan nga kinaya. Di ko maka-adjust. Kung sarap nga, mapahinuot ako siya. Huwag ko may power. Ayaw na pagbalik! Ayaw na pagbalik! Buang siya! Hanggaw siya! Kinsa, day? Ayaw pakutana! Litsi!
Aray ko! Masupak siya sa kong bando! Day, Sara, oy, ayaw himuang kasing si Piolo. Usa rin gisulti mo? Usa kasig! Kasing! Kanang duwaan sa mga bata. Kahoy na gamay, nga gipurma og kasing-kasing ba? Unya may lansang ang tunga. Kana mang imo patuyukon, unya ibutang sa imong kabuat. Nakita ka na, day, kana kasing. Oh, kakita ko, ana. Hala, oy, nagtuyok ang kasing sa palad nimo ah. Nakasuway ko, ana. Nakasuway day ka? Pero, ilaghuman og tuyok, munong siya. Kung dili nimo gunitan, matumba siya ug mahulog gikan sa imong palad. Tinuod na. So, mo ka tinahitabo ni Piolo. Hala, nahunong ang iyang pagtuyok sa imong palad. Natagak si Ja, o kunya, nagpalayo nimo. Bahala siya. Wa ko'y labot niya. Kaha, day, Sara? Yes. Are you sure? Sure na sure. Tugod kay... Look at me, Lucy. I am a queen. Nagagayabag ring dagwaya. Nindot bitaw kayo, Inday. Pagkagwapa gyud nimo ay. Pero usahay no, ah? Ang kanindot sa butang kung sa gawas lamang. Way ayo. Unsa? Klaro ka nag-isulti mo? Ang imong kanindot, Inday. Ang imong kagwapa. Kung duyugan nimo sa pagka masinabuton o pagkabuutan. Aw, mubako ang lalaki nga muluhod sa imong atubangan. Ay! You shit! Loyal ako, no? Tamparos. Ipalayas. Gago lang ko. Sobra lagi tingaling akong kukman niya. Di ko makahimo. Di na ko mahimo ang pagpasakit niya. Dili. Piolo? Oh. Hey. Piolo, ngano ka? Reza, Uy, naghilag lagi ka. Naunsa man ka? Reza, Piolo, kikakwas ko nimo. Ngano ka, uy? Tingog ba? Naunsa ka? sobra lagi tingaling akong kukman niya. Di ko makahimo. Di na ko mahimo ang pagpasakit niya. Dili. Piolo? Oh. Hey. Piolo, ngano ka? Reza, Uy, naghilag lagi ka. Naunsa man ka? Reza, Piolo, kikakwas ko nimo. Ngano ka, uy? Tingog ba? Naunsa ka? Pinagbo siya sa kong abaga. Piolo. Hey, ang sinahita po. sorry. Sorry, nagkagusti ka. Nag-away na sad mo. Pahiyong pa. Pero basa ang mata. Nabasa ang mata tungod sa luha. Pahita siya ng amiga ni mo eh. Ngano naman, sad? Di kin masabutan kinaiya ba? Nag-away na sad mo? Pagkagamay sa diferensya. Diferensya. Ngano di ay? Giunsa man sa dainin mo? Una, nagduda siya. Nagduda sa unsa. Tawanan bagyo kayo. Duda siya nga. May relasyon ta. What? OMG! Ngano ko taon? Maugani. Yang ipasabot na ako. Nga dili na may tabo. Unya? Dili may tabo nga ikaw, makirelasyon ako. Para niya, kanang pagkasulti ha, ginsulto na ko siya. Ha? Nganong na-insulto man siya? Nainsulto ko na siya, tungkol kay
Siya nga mao yung Miss Queen, nakras na ko, naibog na ko, nakirelasyon. Ikaw ba ba na first runner-up lang? Uy, my God. Sapa ka diha, uy. Lisod, no? Mao lagi na. Oto, lalalis mi. Pero, gusto niya siya gihustos tanan. Oh, nakirelasyon, maghani ko rin siya nga siya ang Miss Queen. Ikaw pa ba ko no? First runner-up lang. Uy, my God. Hala, no. Nasud na sa o ni Sarah. Posible nung yan ang unang no? Pero mauna nga di pabati din ako. Pero naamaman ako siya. Tapos, marag okay na, nanghin ko niya, namulin ako. Kay katugon ako. Unya, Di mo sugot. Ato lang ko niya pakatulga dito sa ako nilang coach. Balibad ko. unya. Nasuko na sad. Suko. Hangtod nga, balayas ko. Kung sa din kasi ang iyang gugma ni mo. Sama na siya sadist? Pero kung ang sadist, mamunog man na, di ba? Gusto na sila nga makita ang ilang kaparis nga mabunog, magkarugo, di ba? Mao ni sadist. Oh, tinuod wa kabunog ka. Way dugo ka ni agas ni mo pero mas labo pa man ang kasakit imong gibati ana. Granting nga wa kabunog ka ha pero nahiubos ka, gikasab-an ka. Gihingin lan pa ka. O, bunan pa. Ningon siya nga. Di na ko gusto magkakita pa si Mudagway. Imagine? Imagine gisulti na niya. Well, yes. Sumurag, labaw pa siya sa usa ka sadis, di ba? O, kasabot. O, Ay. kasabot niya. Sorry ha. Sorry. Dili ni sa pagsugnod nga mahimong bati ang inyong relasyon ha. Sorry, cute. Oo, ano pa yung sorry. Wa man tingali ka man sayop, Brisa. Sorry, cute, sorry. Dili ko gusto nga mosamot ka bati ang inyong relasyon. Tiyan ka. Pas ka huutas dugan ako. Naglakaw ko, gikas ila. Murag ako yung anino. Hangtod nga, samtang nagsubay ko sa kalsada. Kalitan ko nga, doon ay misyagit. Napit ko mabanggay sa taxi. Ha? Kaya diyan naman ay gusto ko nga asdaan. Unsam na sa ko eh. Kadit kay magkuha kong tubig ha. Kay murag tanaw na ko si Mundagway no. Huot siya kayo na dughan mo. Iya pa, huwag kayo. Kadit lang. Magkuha kong tubig. Wait sa ha. Sorry, Risa. Ikaw magahin mo na kong sumunganan sa akong mga problema. Sinita po, ang sasabi Piolo? Ay, tuan na sad. Nagbako ng imong amigo. Gihingin lang ni Sarah. Ano? Buwag na sad? Tingali. Gihingin lang, Gwit. Ay, kawawa sa kumigo eh. Ang inaanam lang yung relasyon sa. Lagi uy, ngano ka no? Kay Pao Kabuloy. Naluoy kay Kuni Piolo. Sabot ko. Ano ka uy? Unsay nasabtan ni mo Buloy? Ana Sara. Sawa pa na siya matao. Gipangaan na siyang inahan og iring. Ah, ansa? Iring? Oh, kaliwat silang iring, Sara. O, unis pa, unis. Buloy. Ano siya? Unsay Sara? nabot sa iring uy? Awa, basta ka na Sara, iring mo na kinaiya. Labi na gumbay sigutan. Nga naman. Obserbahe, kanang iring kon mag... Ako lang yung ni mo ha. Unsa man? Jer. Ano? Bungong ka. Kusupay kayo. Okay, klaro. Uy. Magbugno na. Unsa kay ko no amawa gid mo Buloy. O lagi. Sa dili ba sila magbugno, lalis na ng iring ug maayo, di ba? Ha, maglalis? Maglalis. Surbahe na ko na. Ang iring, basta magbuwag gali na, magbuwag na, makadulog ka nga, maglalis na sila. Meow! Maglalis sa mga lalaki, ana, magpa-sigarbog sa dako sila. Sama niya. Uy, kapoy ni mo. Ibog na rin! Hangtod nga, sos, mahilom na yun, no? Hanggaw ang Kabuloy. Kahilom na! Mauna na. Akin mo ni ba? Ay, kapoy mo. Gusto kay tingog. Hanggaw ka man. Sige, diyan ka, uy. Ako patong na tubig si Piolo kay tingalig at akihon tos kasing-kasing. Porbida. Sige, ato rin. Sige ha, diyan sa ka ha. Excuse, Buloy. Ay, naunsam taon love story lang may Piolo Sara eh. Mura bag, pida.
Murag salida sa TV nga, hatag bawi! Bida! Ando ba yan? Salamat ha, Risa, salamat. Pasalamat pa. Dapat lang. Ya, sorry sad kayo. Sorry? Sorry sa unsa, uy. Ikaw may nahimo na kong sumbunganan sa akong mga problema. Kinahanglan pa ba nga mangayo kag sorry, ana? Sayang ko, di kalikayan po nga makatag ko na mo kahasol. Ay, okay, lagi kaayo. Basin pa sa di ay makashare pod ko kung unsay solusyon, di ba? Sahay, makaingon ko nga, si Sarah ba, magduaan mo lang. Maraming mga batang way buot. No, nagkinahanglan lang og dugang pagsabot nimo, Piolo. Patasipang pailob, aron magpabiling intact ang inyong relasyon. Ikaw nga akong sumbunganan si Lusan pa. Imagine. Di ta makapugkong kung nasud na sa iyang utok. Paitra pa ni dudahan ta, no? Kaayo, uy. Kana bitang biktima kas pagduda. Magduko man imong konsensya. Di ka mahimutang. Sama gud karon sa nahitabo gud. Nagduda siya nako nga may relasyon tang duha. Ako sa nuon magpanagana na sa kog tawag niya. Murabag gusto na lang sa ko nga budistansya noong ko niya. Risa. Unsa na sa inahitabo ninyo, Sarah, anak? Gibuwagan ako, Mami. What? Ngano naman, Sab? Dili man mo patuon ako. Oh, come on. Kasakitan ka na, Sab. Omi, mo itong gibuwagan ako. Nahingimlan ako. Very good. Anya, nganong mihila ka man diha? Naglagot man ko niya, Mi. Nasuko ko niya. Ay, pues, kung mao ka na, anak, ayaw na pagpakibalik ka niya. Mami. Forget him. Find another one. Pangitaglain. Daghang nayabag ni mo, iha. Na ako'y mga kumare. Big time nga mga kumare. Ado na silang mga anak. Mga anak o dagkong politiko. Gusto ka? Ipaila-ila ta ka? Mom. You are a beauty titleist. A title holder. Ibuyat ka sa anak ni Congressman Amar. Mami. Ibuyat ka aron magminyo tayon mo. Ipakita ni Piolo nga naay daghang lalaki nga mayabag kanimo. Nakasabot ka, Sarah? Ibuyat ka. Holder. Ibuyat ka sa anak ni Congressman Amar. Mami. Ibuyat ka aron magminyo tayon mo. Ipakita ni Piolo nga naay daghang lalaki nga mayabag kanimo. Nakasabot ka, Sarah? Ibuyat ka. Mami. Sige, magkaglito ka ng ibuya. Unsa man ang ibuya? Iha, kanang ibuya, verb ka na sa word nga buya. Unsa gani ng buya? Ay, kanang buya, mao ka ng paagi sa mga ginikanan nga sila ang magkasabot nga ang ilang anak nga mga laki o anak nga babay. Minyoon. Unsa? Mao ka na simple nga explanation sa word nga buya, anak. Ang mga ginikanan ang magkasabot. Ug dayon, abuton ang anak nga babay ug ang anak nga lalaki. Sama na ako. Magkasabot ni Mini Kumaring Cora, ang asawa ni Congressman Amar. Si Kumare. Buyahon na tong atong anak, Kumare. Ang imong anak nga lalaki, ikasal nato sa akong anak nga babae. Kana? Meaning,
Kamo rin magsabot, bisan dili mi uyab sa lalaki? Correct. Saktong imong pagsabot. Uy, mahimo din na mi. Nga makigminyo ko bisag wa mi relasyon. Oh, Sarah. Makat-on ka ra sa paghikugma. Kaha, mami? Yes, iha. Makat-on ka ra. Kay, magpili man pud ko nga ang ilang anak, gwapo. Mi, di lang tingali ko, anak, uy. Porag, dili ko makauyon ang pag-iha. Ay, simple raman pud ka na, Sarah. Kung dili ka makauyon, aw buwag. Mom, Kung dili ka magmalipayon, buwagon. Kasimple. Buwag dayon. Wa ka may gikadlo kan dili ba nga makigbuwag sa imong bana? Tungod kay financially stable ka man. Ikaw gud ang manununod sa among katigayunan ni daddy nimo, Chibar. mommy. Ang asawa, mahadlok lang ka ng makigbuwag sa bana. Ilabi na kung ang sweldo ra sa bana ang gisaligan. Maman bitaw nga mag-antos ang asawa sa pagpakig-uban sa bana, bisag dili siya malipayo ni ini, kaya wa may laing kasandigan. Pero kung ikaw, asawa ka, kunya adunay pangita, adunay sweldo, adunay income, dili ka gyud mahadlok nga buwaghan og bana. Mom, Pero kung dili ka uyo na ng paagi ha, okay lang. Pero, basin big makigbalik ka na sa ni atong Piolo, ha? shit niya. Shit, good, ha? Nya, di ka na makigbalik? Dili na mi. Oo, naunsa ka. Naunsa ka? Mura ka magkalit nga mipingit, ha? Nilabad akong omi. Unsa? Oh my God. Dadunta ka sa atong family doctor. No, ayaw na mi. Musod lang ko sa kong kwarto. Upahuay lang una ko. Oh, no, iha. Dadunta ka sa Dili doktor. na lang lagi. Bahala na ka diha. Oh. Mahadlok og doktor. Kay mahadlok og injection. Ay, nako. Piolo. Gipalagot na sab ko nimo. Imo na sang gipasakitan ang akong bugtong anak. Shit nimo, Piolo. Bantay ka lang yun. Hikit ang tagani ka, tamparoson ta ka. Para na ako, okay raman imong problema. Mapagitaan naman na solusyon. Kaya kung gusto ka makikita niya, mahimo raman, di ba? Oo ka na kung may courage pa kung makikita niya. Managlahi ang atong problema. Oo? May problema sa deka? Oh, giloom-loom lang. Problema sa puso? Yes. Oo? Really? O lagi ko kakita na sa bisan asang beauty contest din ikaw mo appeal. Wa lagi ko kakita nga doon na kay stage father. Wa man diri. Asa di ay? OFW. OFW siya. Wow, OFW. And then, ano sa problema? Wala mo ulit? No more communication. Mao ba? Ano sa hinong dan? Na may lain. Tinuod ka? Napas mo ko sa pasalig. Biktima ko sa matamis niyang dila. Risa. Kisay ang pangan? Archie, Oh? Archie? No? Kadakanan sa mga Archie, mga buutan man na. We, sure? Lagi!
Namo kay kaila. Sampol na ko na akong kaila. Buutan kayo, ngalag Archie. Sikat pa. Ngano sikat man? MVP sa duwang basketball. Ha? Kadaghan na siya mahimong MVP. Bisag asang liga. Ha? Daghan kay fans. Pero, dili man na siya mapahimuslanon. Hilumon kayo. Migo ko na. Ay, kauban mig duwa. Pag kadaghag fans ng hinampak na dako nga Archie, ngigo mo sa gukayot. May kamdag bola, may ball handling. Graceful pa kayo nga muduwa. Dili mo giro. O kada duwa, 10 minus, 20 points per game. Limang ka na. Rebound pa, lusot pa, assist pa. Yo, good. Oh. Wow. Iniguman ko sa duwa, good. Iniguman sa duwa, bisa gising mo ta pa kayo. Pagkadaghang mga chicks mo doon, pictures, selfie na yun, selfie na sa mga chicks. Grabe lagi. Pero, di man yun magpatinta lang amigo na ko si Archie. Usara gyud gitutok niya. Usara gyud focus niya ang babae. May uyab di ay. Doon na. In love sa kayo siya. Mao ba? Kisa may ngan. Jennifer ang uyab. Ay, nga ba tag naabot man sa tanan nila, uy. Ay, resulta ginas imong gibati ngadto kang Sarah, Piolo. Ay, wala gi. Nakaisgot mong utang nga kakalimtan ka sa imong boyfriend nganlan pag Archie mo tong ako na pong ginarit kinsay kauban og nakita na kong Archie nga buutan. Sakit pa ng pakyasta, di ba? Sakit kit kaayo kung pakyasta, Piolo. Di, lalim no. Tuutang, mauna. Dili cute. Oo, sumbuangan. Hilak ba mo nung ka? Ay, kapahong. Hilak mo ka. Wa mangguit, hilak mo taon. Wa pa. Wa ko no. Nya, lumang luha. Kamangkod, say-say makasi mo kapagyasan. Inomdom na lang sa ko sa ako. Awa o. Nakahilak na lang noon ko. Kuya eh. Lo, hingos mo sa kanya. Piyason sa kanyang matata. Tandog lang sa ko. Mohilak sa di mong mga laki, no? Oh, nganugong taong dili. Abi man ako ugahi kaayo mong pahilakong mga lalaki. Oh, makaingon lang ka na. Kay, di man sila magpakita nga mo hilak ba? Ganun lang, nakakita ka na ko nga medyo hilak. Bitaw, mo cute. Kanang laki nga di mo hilak sa problema sa gugma. Laga nagreserba. Labing siguro, di siya seryoso. O kadaghanan na, daghang babaeng nalambigit siyang kinabuhi nga dili mahadlong nga buwagan sa iyang uyab. Tungod kay, doon naman ay kapuli. Correct, no? Kung mao na, ikaw pangita og lain para dili na ka mo hilak. Risa. Waday ko mag-inusara bay. Sa buti ikaw ginusara ka naman, ha? Kung ako mag-inusara nga nag-antos problema tungkol sa gugma. Oh, kinsiyahan man di ay. Naod, yaid, lian, ha? Doon na. Si Risa. Risa mismo. Risa? Oo. Problema siya suya? Uyab niya, di ay niya yung problemahan? Mao kayo. Doon ay uyab, pero... Nadi si uyab? Nay uyab lagi, pero... O sabi? OFW. Upaw? OFW. OFW? Di ay ha? Oy, nga nung uyab sa OFW, oy. Kadang LDR, long distance romance, ang iyang gusto, ha? Long distance relation, subject to buwag yun ay, naunsam ka eh. Bible eh. Buwag gali na magtiayon, uyab kaya, di ba? Saan? Magbuwag ang magtiayon, ang uyab pa kahay dili. Krupos sa inyong mga kapagyasan. Di man sa tao na ikaw waso isa. First runner up kung kagwapa, anak. Bible eh. The
you've gone away. Don't you see that now you've gone and I'm left here? Uyab niya, di ay niya yung problemahan. Mao kay. Doon ay uyab pero Na di sa uyab. nay uyab lagi pero O sabi, OFW. upaw? OFW. OFW? Di ay ha. Oy, nga nung uyab sa OFW, oy. Kadang LDR, long distance romance, ang iyang gusto, ha? Long distance relation, subject to buwag na yun, unsam ka. Bible. Buwag gali na magtiayon, uyab ka, di ba? Sam. Magbuwag ang magtiayon, ang uyab pa ka ay dili. Krubos sa inyong mga kapagyasan. Di man sa tao na ikaw waso isa. First runner up kong kagwapa, anak. Bible. Tinubitar ako, first runner up. Basta, pagminyo mo. Yabag magay. Kanang ako, sugyot lang tao na, noon sa, may makadikta na siyong kasing-kasing, di ba? Bible. Ano? Maglisod kag hikalimot hindi Sara? Ambot bang, Bible. Ay, nako! Bida. Pilit kas mas puro, anak! Bible. Oh. Desperado na Risa, ha? Murag, it's time for me. Oh, it's time for you. Oh. Panahon tigalin ako. Mahulipan ko ang mga pagkuwang sa iyang uyab nga OFW. Yamat ra gud. Nunso. Mao ni labing dako chance ra ko, di ba? Okay. Panguyaban mo siya? Of course. Mao ba? Sige, diya ka na, ha? Kadito kay ko. Pilitin eh. Yabang na noon. Iyang panguyaban si Risa? Niya, dawata. Uy, Kuya Juan, mantanin mo diyo. Uy, buloy. Sorry kayo, kung nakulitan ka ba? Ako'y lang nakita ito sa kaang taon. Kaang? Kaang! Kanyari yung taon sa. Wow. Hala ka nice. Asa ka, Rose. Sa ka, Rose. Wow. Ang ibilidoan na ihis, Rose. Bitaw. Wow. Hala ka nung kitagaan ko ni mo, ani, uy. Risa. Hmm? 3 red roses on tattoo para meaning I love you. Arisa. Usar to da, pero dako kay kahulugan eh. Oh? Ano sa'yo kahulugan, buloy? Sa usa ka rose? Napusabot ka na nga. You're the only one. Oh, how sweet naman. Oo. Ngog. Usa kini ka. Am-am na ko nga nagusbat mong kasing-kasing. Buloy. Palagi. Sultian ko may piulo, ha? Sa imuha mga experience sa gugma. Halahan, nanabi si Piolo. Yes. Inungdang nga ko maglangan. Ding kamot ko. Nga, ako na siguro ang makahulip sa samad sa imong kasing-kasing. Yamat ra gud. Gitinuod gid ay Bible ida. Gitaga ni ang Rose si Risa. Oh. Ay sa tingali karon singon niya na magmalipayon ng si Risa. Nga si Buloy ang mupangga niya. Og, Risa, Ang nana, buloy. dili lang kay Rose ang akong yatang nimo.
Kuya, wala di mo daw storya ron, uy. Speaker ba nito? Sound. Gano'n, na pa nila yung Dilo, kagdaya. speaker dito. Unsa? Oo, Ang wako answer maalam. ka, Risa. Unsa? Tarungo na to. Di, uy, wako maalam kayo yung ana, imong indusтрияhan. Maugan ni speaker ba ni? Speaker? Ano man? Ano, day ka, uy, yung si drama ni mo diha. Ako lagi mahulip sa naguspat mo kasi kasi unsa di kasabot na? Unsa pa day dani mo diha? Oy, kapoy, ani niya. Niya. Dawa ta kini Risa. Uy, Dawa ka. Tubol ron. Tawag. dito bulron. Tubol ron. Dawa ka mo. Tubol ron. Dili man na to bulron. Uy, tubliron, mani. Beso. Tubliron. Pataka lang kang tubol karon. Tubol lagi na. Unsa? Di lagi. Sakto na ako. Unsa man rin mo magbasa na be. Kani lamisa. Sama na ning lamisa. Unsa yung English ani? Lamisa table. Oh, di table. Ang lamisa table. Huwag ka nang yatag na ako. Mauna ang pronunciation sa tubol ron. Gusto makaginani ka. Di ka tawag serious. Ay, kakapoy ni mo. Uy. Unsong kay? Sige, di alam ko. In English na lamisa, awa. Kanang lamisa. Imong ituwad. Oh. Muna imong utan na. Uy, unsa ron siya? Table ron. Oh, di ba? Table ron. Di ba? Lamisa mo to. Iparehas na to sa chocolate nga ako gidaan mo. Tubol ron. Sige, di na ako makiglalis ni mo, ana. Uy. Kaon ka tubol? Oh, ew. Tubol ron lagi na. Unsa? Kanya ka nung duha naman ni. Hindi ko sa kaulugan. Duha ka chocolate. Akong yatang ni mo. Paulugan ka na og Og, unsa? you and me. Buloy. Atong tipon nun, ha? Katahon ako, ha? Yeah. Narikot You're na. the only one who really knew me at all. So take a look at me now. Tanaw ako. Where there's just an empty space. And there's nothing left here to remind me. Just the memory of your face. Ang tawa mo ka. Halalo? Mga siya. Kanya, you and me against the world. Buloy. DXDC. Tatak mo na! Ako si Frey Milagrosa, taga SIR Phase 1 Selva Street. Nakadawat og brand new radio sa DXDC. Mapasalamatong gyud ko kay bag-ong tuig bago usap ang akong radyo. Ug mapasalamatong gyud maayo nga naman sa daghalang nga radyo ako pagyud ang nabunutan karong kabuntagon. DXDC kamo gyud ang consistent number 1 Tatak RMN. Sa radyo mo. Mike Minta, taga Purok 8, ang Libungan, Carmen Davao del Norte. Daghang salamat sa DXDC Fun Day. Gawas na nalingaw ko sa padula, nakadawat pa jud ko og 100 pesos via GCash. Tinuod jud di ay ang DXDC. Kasama mo sa radyo, kasama mo sa digital. Apil pud mo kasama og atangi ang uban pang kalingawan, online man o kahangina. Tatak RMN. Sa radyo mo. Itatak mo na! Ako si Grace Hubay nga nagpuyo diri karon sa Tugbok Manga Street. Nakadawat og bag-ong radyo sa DXDC. Magpasalamaton gyud ko kay bag-ong tuig bago usab akong radyo. Mao kamo mga silingan, paminaw mo o focus lang mo paminaw sa DXDC. Kamo gyud ang consistent number 1 Tatak RMN. Sa radyo mo. Ako si Mary Apple Sanama nga taga Purok 1B, Santo Niño, Talaingot. Daghang salamat sa DXDC Fun Day. Gawas nga nalingaw ko sa padula, nakadawat pagyud ko o 100 nga Gcash. Tinuod jud ay nga ang DXDC kasama mo na sa radyo, kasama mo pa sa digital. Apil pud mo mga kasama og atangi ang ilang mga uban pang kalingawan online o sa kahanginan. Tatak RMN. Sa radyo mo. Itatak mo na! Ako si Juliet Turolan, taga Marieta, Tibungko, Davao City. Nakadawat og brand new radio sa DXDC. Pasalamaton jud ko kay bag-ong tuig sa kadaghan-daghan nga nag-apil sa ilang promo. Wa jud ko nagdahong nga karong buntaga ako ilang mapunutan ug giadtuan jud ko bisan sa kalayo sa among balay diri sa Tibungko, sa Marieta.
maugyod ang ilang tuyo nga ihatag ang akong bagong radyo. So, bago sab ang akong radyo karon, DXDC kamugyod ang consistent number 1 RMN. Dili gyud basta-basta. Sa radyo mo. Ako di ay si Nanette Celestino, taga Barangay 11B, Davao City. Daghang salamat DXDC Funday, gawa sa nalingaw ko, nakadaog pagit ko og 100 pesos via GCash. Tinuod yun di ay nga ang DXDC, kasama mo na sa radyo, kasama mo pa sa digital. Pila pud mo mga kasama, ug atangi ang ilang, uban pang kalingawan, mapa-online man o kahanginan. Tatak RMN. 621 sa radyo mo. Ako sa Bibituasan ng Kaimpa Rizal. Thank you so much sa DXDC Funday. Aside sa nag-enjoy ako sa game. Radyo mo nationwide. Makalingaw kay ka. Pero, dili pa rin panahon buloy, uy. Oh. Naglaom pa ko nga. Nonsa? Mubalik mong OFW? Yes, buloy. Oh, di na itong balik. Uy, kabaw ka kung sa kahulugan ng OFW? Kabaw ka? Wow. Ang kahulugan na ng OFW, uyab pero wag tang. Sorry. Uyab, pero bitaw ng OFW. Okay ka, buloy. Okay sa. Oh, di ba? Uyab pero way ayo. So, okay. Mawala na OFW. Uyab pero wag tang. Ay, lagi no. Wag tang mangani bisag kasado na unsa man kanang kamo nga uyab ka taon ron mo no. Bitaw no. So nga pila ka pamilya taon na nagkaguli ang taon tungod sa OFW, long distance religious. Relationship. Relation di na long distance relationship LDR kadaghan ay bongka koy. Pero naapi nilampos uy. Oo noon naman pero ubay-ubay pa taon na bungkal di ba? Manay pagaingnan nga di lang gitingali swerte. Oo nga. Niabot ang imong swerte. Niabot na. Ha? Niabot na? Oh, ni ako Risa. Naghangad kuno sa matagak ang gatas sa imong lugar. Sapa di bastos ni siya uy. Nias buloy day. Thank you gid kaayo buloy ha. Thank you gid kaayo pero dili pa ko anda mo dawat. Ha? Dili pa matagak ang gatas nga sa akong dughan. Kay naglaom pa ko nga mobalik si Archie na ako. Nagduwa pang basket! Basol na siya, bay. Ha? Kasi magbasol. Risa? Oh, nga nung magbasol man siya. Unsa may nung na magbasol Oh, kay magbasol ito. Di na kumusap. Di na kumusap. Ha? Unsa di na kamusap? Di na kumusap. Speaker niya. Magtinaro tang sulti siya. Nakalitan mo kung di mo buloy. Gusto siya ka nang speaker ko ta. Ambot, palugit siya. Saba ka niya ba buloy? Lagi! Honest pa oh. Expecting nga siyang musap ako. Di nagi ko ba akong style or by Pildo. Usak explicar ka di. Jadi siya sugot. Adik na ako balikan. Magbasol gaging mga babae na bay. Bay buloy.
Sarah? Ay, Sarah. Naunsa ka naman, sab. Niya naman lang perma ang imuhang naong sa kwarto. Diri lang ko, mi. Oh, wait. Sir Robin kining nga nawag. Ayaw to ba kami? Unsa? Uy, kamat ra? Birthdays today. Nag-birthday ka ron. Nakapost. Birthday ka ron, Risa. Birthday niya, ha? Tawag ka na ako. Hello, Piolo. Happy birthday! Ay, thank you. Invite kag dinner ha. Oh, sure. Nago, ako'y hulip sa imong OFW. Piolo. Oo, okay na ka? Ha? Okay na ka ako'y mahulip sa imong OFW nga si Archie? And I'm left. Hello, Piolo. Happy birthday! Ay, thank you. Invite kag dinner ha. Oh, sure. Nago, ako'y hulip sa imong OFW. Piolo. Oo, okay na ka? Ha? Okay na ka ako'y mahulip sa imong OFW nga si Archie? Tawagin ay, kun mo na malipay ko nga, ikauban ka mo. Okay, thank you. Happy birthday, ha? Happy birthday. Thank you. Kamu doon si Bulay ha. Mora may akong dinapit, good. Bida. Magbahay siya. Unsa na siya ka? Nga na kawin? Pagi tingali na niya. Nga, unsa? Ada ako. Pero sa ingon, speaker ko balik niya, di ba? Bahay Buloy. Sipya siya. Diba ako, pagi na niya. Bitar-bitar ko na, birthday. Niya pilon ko. Pumasi niya ang speaker ko balik niya. Uy, are you laping man ba? Biliban ako ni Way. Tumbungan na to, tumbungan na to. Okay, tayo sa kaniwa. Gisugo ka niya nga, ipakunta ko. Oh, lagi. Ingon siya nga. Oh, kita duha lagi. Apil Buloy ha. Kamuray akong dinapit. Klaro rin kayo na ba? Gusto rin siya makita siya kung balik niya. Tutukay din yung doa ba? Hindi, bawaan na ay. Okay kayo, mao ka na. Sige, mutambong ita. Oo, tambong ay. Promise ha? Ha? Pag yung kagwata, ngita yung paagi mo dool ko niya. Shee! Ha, kalihan. Ay, Buloy. Well, hatagan ko siya kayon. Pero, sa atong panag-ubans dinner, maglaway siya na ako. Di mag yung kumispikar niya! O, lagi. Ay nalang pag-speaker. Ayun na lang. Ngayon ta siya nga magsinulog. Kay, manguyab ko niya. Oh, grabe magsinulog yun. Ma'am, kung saan ko kugalingon ba? Naibaho ko nga. Dirigyo ko kay speaker niya. Tunto ni mo ba? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yeah. Thank you. Thank you. Okay, blow the candle. Sige, make a wish. Okay. Blow. Okay. Ato bang nakoy nag-blow niyo? Sige. Okay. Oh, yay! Happy birthday! Ay. Murag doon ay nag-text ni mo ba? Utay sa ha. Uy, kutsihal ni. Kutsihal to bukal. Oo. Sa misis niya. Ay, Ray ako. Atod ko Marco Polo. Ay doon ako dinner meeting. Oh. Ay. Mao ba? Bangag sa ilong. Wala mo biyak ka, Buloy.
Gituyo. Naon sa uy? Ay, biday. Biyala ko na eh. Bidag tiksan ko niya kung amo taon. Palihog na lang ko og kuan sulti niya nga. Okay, way problema eh. Sibat lang ko. Uy, kaon sa uy. Ayaw ro, paabot siya na ko. Okay, bay. Amping subag mayo ha, amping. Sige, bay. Ari na ko. Okay. Okay, padayon na. Amping ha. O lagay. Grabe ho, uy, almost 7 naman. Gitawagan pag cute. Ay, habi mo, Risa, mao gini ang resulta sa among trabaho basta ang mong amo politiko. Why hustong oras? Mao pa? Oo. Daghan mo kay mga kalihukan ba? Dunay mga meetings, dunay speaking engagement. So, kita na lang duha, Piolo. Okay lang. Mao sad. Sige, picture ta. Selfie ta. Okay, selfie. Okay. Uy, Ano? na-post na di sa Facebook si Buloy. Kadali, good. Oo, nay. Ang sige post niya. Happy birthday, Darisa, my one and only. Wow! Ay, hala! Sila man ni si Buloy! Nagasilbi! Ay, hala! Birthday day karon ni atong Risa? Nagablow og kandol si Risa! Kuyog silang piyulo, ah! Hala ka! Nahibalo ba ka ini si Zara? Ani, anong imong pagkaon ni Sara? Ako lang gihato diri. Dili man ka mugawas. Mao na ilang giingon nga dinner in bed. Salamat, Lucy. Hala, nagluya ka man, uy. Lagi, Lucy. Ay, may gibamuti ka? Kapoy lang. Anya, mupingit sa na akong o. Hala, mao na yung resulta sa pasmo-pasmo. Lucy. Hala, resulta na sa pagsige ni mo o kanang kuan. Kanang fasting. Kay gusto ka nga way bil-bil. Mudako manggod ko. Unya, samahan, awa, unsay resulta. Pasmo-pasmo, labad ang ulo. Hangtod nga, hala ka. Maulmam ka, anak. Unsay maulmam? Kung lalaki, all sir. Kung babaye, ulmam. Ikaw, cute, Lucy. Sige na, inday. Kao na. Suli ng imong tiyan, ay. Aron dili, o sige, labad ang imong ulo. Oh, Lucy. Ay, mugawas lang ka. 50 lang ko, ha? Kung human ka nagkaon, okay? Okay, Lucy. Asa na si Sarah? Ay, ako lang maghihatan o pagkaon sa iyang kwarto, ha? Nga naman. Dili man mo gawas. Sige lang, bukmok sa kwarto, ha? Nga naman. Nagpangita na sab siya kang Piolo. Basin, ma'am. Ay, kapoy ba yan na yung style? Hingin lang niya si Piolo. Tapos, magmukmuk. Ay, may sulti ba siya nimo? Nga nag-uol na siya, nga awa na si Piolo? Ay, wala man noon, ma'am. Ang iya kay lapad lang ko ang ijang ulo, ha? Dadon bitaw sa doktor, dili man musugot. Mahadlok ko na sa injection, ma'am, no? Ay, mao gayod. Mahadlok og injection. Manaman dinner. San? Norita? Asa? Palain ta. Ato ta dito sa Tops. Wow! Sige, ganahan ko. Sige. Okay, tana na yun. Okay na ko. Ano na unsa man idawon ka, oy? Shalan! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Unsa man na kasaba ba, ana? Happy birthday. Wala na play man ang video.
Kasi nag-birthday. Seryoso ko, imong amiga nga personal nila. Gikantahan lang buloy o piola. Unsa? So ayan guys, nadugan na po ninyo no ang laing episode karong adlaw. Diri sa tanang bakak ikaw ang tinuod. And again, that is part 14. I hope nga nalingaw mo guys. Wala ko kapapapit guys sa maong episode. Ay nag-busy ko. Guys, kung na may mga opinion no or reaction sa nadunggan nga drama, i-comment down na sa post no para magkakaroon sa sunod upload. Cash in. Wala na unod. Naradiri ang balot. Pila ka balot? Take out. Diharakan on. Gini guys, pero ano mo ka og balot? Napa may isa ka lamisa. Dihar mo. Ha? Sige, magkuha anak ko. Dahil on na lang. Sige.